Usa may usa giluto aning jipo yan nga. Oh, kabuang. Nagsigda man ni nga wa may nilungaw dire. Nabuang ning bata. Asa karon ka? Ay, bisig na ito kuan day ako mong gisugo rin pag pabaligya sa kuan day sa pagpasuroy sa isda. Kinanuro ito. Uy! Asa man ni? Napa mga isda dire? Buang ning bata. Ay, na kinanuro ito. Amame. Boy! Boy! Di boy! Maling mataay! Boy! Asang mataak! Buang gangadahangan ni... Apa ni napas mo ni mataak gangadahangan man ang saking usap yung kipaabot na niya? Boy! Ahak, uy! Ang nila ko ganina! Atong isang adlaw di ay! Nakapay bunga dagang kayo dun eh. Pero karon wala nang bunga ani. Sani? Ang saging pamutol pag sa mga karaho. Ahak ani uy, kapsay jud kong papa ani juda. Gibinlan jud ko sa mga kawatan. Gibinlan pa jud ko. Karon di na ni sila kakuha ani. Kay butangan ko ni lumay. Jiboy! Jiboy! Pa? Saan na ba? Nausan man taong kataw na ako eh. Kasi di mo ka gangadahangan. Di sabi yung gangadahangan di mo. Gapabot ka na nga. Matagak ng mutya sa saging mantikaan niya. O dili manggod pagod. Sa! Ang akong gipaabot pa. Oh! Ikawat ang bunga sa saging pa. Hindi, nagkasalamat sa ko pa nga. Gibilan pa sa mga kawatan pa. Ay sus! Ay gunahunaan lang sa kanang saging nga mo imong kahadlok kanya kawaton. Naliwat man sa imong dagway. Ang akong gianin mo diri nga nung wato nimo gisuro itong isda. Ay, tuod pa no? Naambi kay gisugo na ko nga isda pa no nga ipasuroy. Kinakaunahon na ka na. Katuok nga wakan tus balay amin ako kinay imo na tong gisuro itong isda. Ay, pati na los para ay. Sige pinaabot imo nga imos lang isuroy. Ang usag hilak pa to dito. Kako alay lato to dito. Isuroy to ha. Kay maro ba ilang kuan ilang agawit yo. Ato ka sa magic. Mangutang ko tong ilim no dito. Akong porbolito nga kulapo. Iya ka lang. Si Papa ay, kita pa'y pakuanon siyang isda niya siya mag-inom ra. Tawag yung napalahubog. Sugo na si Papa. Iapas ko diya dito sa sagingan. Isang igo ra ko ga. Surbi sa sagingan kay ipangkawat sa mga silingan. Tungod aning panahon na to ron. Sana maurasa ron ay. Ako sa nisuroy ay. Sa kadaghan na mo. Ako pa din nakita niya. Isda mo niyo! Musilingan, isda mo niyo! Isda! Wag yun palit og isda. Nita pong panahon na ron. Ay! Kalagutan na ako ning Papa. Tag-adlaw lang dyan ko sigsuroy aning isda. Usapon, saan pag kwarta na mo ani nga ipasuroy ramang ka. Makumayang ingon nga ipasuroy. Hala, sige, ipasuroy na ko. Isda! Initas panahon ay. Yun na. Alas 12 naman day. Hapit naman ting paniod to. Buto man na rabada. Mayin tag na yung maagirong kuhan para makapalit panudan. Isda! Isda mo niya! Isda! Pre! Uy, pre. Baligya! Ano sir di? Hapit sir di? Isda lagi pre! Yun na. Unsam na mga isda ah. Tilapia, bangus, bitsikol, budburon. Mo ba niya? Pwede ta makapalit ani bisag mga usa ka kilo lang. Ha? Mupalit kag isda? Maulagi na akong kaproblemahan pre nga. Di man kuno na ipabligya ni Papa. Kay niingon siya nga iyar ko na ipasuroy. Ha? Unsay dili ipabaligya? Kakapoy ba ng trabaho ah? Sa to pa. Nagsigir kay suri-suri yan ang mga isda.
Mura kag amaw ana magsikag tuyok ning kasada nya wa kay halin. Mao lagi pre. Mao lagi pa problemahan ako pre. Nga taga-adlaw na ko ipasuroy ko nun ni ang isda sa akong papa nya unsaon man nga di na ko yan tumanon. Musuko man pod. Wala ko lain choice pre. Ako lang yun isuroy pre. Kay mga rati man to pre. Pre, aris ako pre ha. Eh ako sa isuroy ning isda pre. Ipasuroy ramon ko nun niya. Isda. Unsa? Ngano mo itong bata nga muram to galimunog? Isuri ra ko nun niya. Naglibog ko. Wa ko kasabot ang bata. Meanwhile, Oh. Tagay mo na. Ay, problema na. Sure ka, pre? Ako'y gastos ni. Sige, pre. Tagay. Gastos. Ano ba problema? Boy, tapi ato ba, boy? Sa may mga paniskarte rin sa mga kinabuhi, boy. Eh, itsimit possible lang yapon. Malagatay lang yapon ko kay. Waman. Buraman talik anak ni Pidi Aguilar. Grade 1 lang ang inabot ko. Nurit pa ko. Managatay lang intan. Hantod karon. Dagat sa pong ko, pre. Tilayin niya ako yung ilok, pre. Parat, pre. Kamayo mo managat ka, pre. Kay nakipag pangita, pre. Uy. Ika na, pre. Ito mo mananagat ka, pre. Parat kay kagnaong god. Mula magkatong nanagat ko na akong nakita atong ukwis tahok pa. Magid. Rochok na, pre. Takita. Kay ako'y puno ani. Kabutot akong anak na kay. Kawit, choy. Sa may mga diskarte na mo ron, nakatrabaho ron, wa. Lagi hapon, pre. Tambay lagi hapon, pre. 2 hours later. Isda! Isda mo niya! Yo! Uy. Ako marunong. Uy. Oh, Anong kasakit-sakit sa mga isda? Ganyan na pila na kauras. Ay, wala ko oras. ba? Ano sa day ka di ay? Sus! Kana rabay mo mga kauban pa? Mga sirok ra ba kinagmanga? Dagway kay nga tanaw na ko murag way mga tinae. Kana imong kwarta lagi din lagi ba? Hurot lagi na pa. Ato pa mo ba? Lain ra ba kay kag tanaw lug? Mutukar na ang imong kurikong. Ipoy, for your information, ay kung kuha sa akong maghubog-hubog. Kay, dili patuwan niya akong hubog-hubog, di ka mataw ng kalibutan na. Kay, imong inahani mo, basig kung saan pagpagwapa na. Di yun mo initi akong hotdog, kung di ko mahubog. Kay, kung di pa ako nabog-hubog, di yun ka mataw. Tanawa na imong dagway ni mo. Ingon pa ka na kong kurikong. Kurikong nga. Hoy, ari na imong halin. Ari imong halin. Ari! Ha? Halin? Wa ko halin pa oy. Ha? Wag ka halin eh. Uy, kadimagak. Anong gagatawa naman ng isda kayo nagamugot man to? Sana. Uy, kinagkabagod na anagod. Kabungan mo ta. Ano wala kay halin? Ako na ko paghalin ani pa nga. Igo ra man ko nga. Nagtuman sa imong sugo. Tuta sa unahan. Daghan ta kay mo palit nako. Pero wa gyud ko baligya eh. Eh, igo ra bugo nagtuman sa imong sugo. Unsay gisugo na ako nimo? Giing natin ka nga itinda ng isda. Nga, ano ba yan mo itinda? Ha? Imo din ni ipabaligya pa. Sus, daghana tara ba na malit si ganina pa? Ug giingon pa ka nga imo din ni ipabaligya. Ingon man kagod nga imo rang ipasuroy sa kuha. Di akong gisuroy. Ha? Ngi! Mutangi!